Bihay usa ka senaryo nga gi-share na rin ako diha sa Facebook niya. Pagtan-aw nako istorya diay sa usa ka pari, pastor dito ni mahitabo sa gawas nasod. Ang tinuod ba to, drama-drama lang to, nga muilis siya sa bag-ong katong karaang pari. So bag-o siya nga parish priest. Ang mga tao nag-atang na dito sa simbahan kay gitakda man nga moabot siya anang orasa, mga alas 9 buntag. Nya alas 5 pa lang sa buntag, dunay naglingkod sa bakba sa simbahan nga usa ka kanabang makililimos. Sige gid siya pakilimos. Wagi ni hatag niya hangtod nagpundok na ang mga tao dapit sa pultahan, gipaadto na siya sa daplin. Sige gid siya pakilimos. Wagi ni limos niya hangtod na lang ni alas 10, ni alas 11, wa man moabot ang parish priest. Nga sige lang gyapon siya pakilimos, wa man lang gyapon ni limos niya. Sige ha manon siya ingon nga, kahasol ba nimo? Samok-samok man ka nga moabot ra ba turong pastor? Pagka alas 11 na imedya, kuha na kayong mga tao kanang uneasy na kaayo, hain naman ng pastor. Sige nagtinawagay, no, niingon man naa naman diha. Nangita na sila, nagkagubot haing ang pastor, o ba mabangga, o ba madisgrasya, ana. Nibarog bitaw tong makililimos, o gikuha ang iyang mga takuban nga mga gibutang siyang naong, o niingon siya, ako ang inyong bagong pastor. Mga wa mo'y batasan. Wa mo kailan ako o gituyo ni nako aron akong mahibaw-an unsang klasihas mga parishioners ang akong atimanon sugod karon. Pulos di mo mga impiernohonon. Di ba? Iyang gisunod ang kaning style ni Kristo. Si Kristo isip atong hari, ang iyang style magtakuban. Maura ni hari nga di gustong mailhan. Pero hari siya, di siya gustong mailhan. Unsa may una niyang pagtakuban, kana gyung anha siya magtago sa kabus. Muna ang kinabuhi niya dinis kalibutan, kabus gyud. Di ba? Gikas pagpanganak niya, ang iyasang gipili nga mga ginikanan, kabus. Mao gina siya. Muna iyang pagkahari. Mora ni hari nga ang pilion niya nga naong og kahimtang kabus. Kamo ganahan mong mutahod og hari nga kabus? Kanang way balay, wa kay eskwela. Ganahan mo mutahod ana kanang way ilis-ilis? Aw di mo mutahod, kanding mo. Diri ra ba inigtapos ra ba sa kalibutan? Niigo ra ba sa katong unang pagbasa, propeta Ezekiel, nga ang hari di ay maglain gid siya sa iyang mga karnero, ang kanding o ang karnero. As iyang mga hayop ba? Ang iyang mga hayop, iyang lainon. Ang kanding, isugbas kayo nga way pagkapalong, kuyog sa yawa o sa iyang mga anghel. Nga ang katong mga karnero, adton niya ibutang sa iyang langit, iyang gingharian, kuyog sa mga anghel o mga santos. Usbo nako, ganahan mong mutahod aning hari nga way grado, way balay, way hapit kaon, way ilis-ilis. Ganahan mo? Ganahan. Napugos ang mga kanahan ay. Bahala mo diha. Ako sad. Isig lang tarog ko anani. Isig lang tag binantayay. Na siya. Ikaduha, kining haria, ang iyang gipili nga kinabuhi nga magtakuban siya dinis kalibutan, dihas pag-antos. Kanabang paantoson, lutoson, daog-daogon, prisohon, mao na iyang gusto kayo nga iyang kinabuhi. Asa man ta kakitag hari nga ingon ana? Nya kamo, ganahan mo mutahod og hari nga yatak-yatakan las iyang mga kaaway, tamparoson las kaaway, ludan lang sa kaaway, latigohon las kaaway, nya di gyud mo sokol, ganahan mo anang hariya? Ganahan mong maunay ma-presidente na to sa Pilipinas o presidente sa Amerika? Kana bang daog-daogon lang, sigihan lang abog, sigihan og kulata, ganahan mo ana? Di gyud mo sukol.
Magsige lagi ngon, pasahilua lang na, pasahilua lang. Ganahan mo anang haria? Dili. Dili tubag. kayo. Dili kaayo. Dili. Ito ang abi honest lang gon. Gingon imong dili, kanding ka, kanding. Kanding. Anangon sa ka, kanding. Ano daghana kang kanding. Ani ka mo di acquire. Sama mo di kanding, karnero. Mga naong ninyo ambot lang. Api parihara mo aning gawali kanding sa kaignaw. Unya kining kuana, kining haria siya. Grabe po kay ni siya. Ang iya sang role nga gigamit, ang iya bang mga buhat dinis kalibutan. Mausad ang pag-alagad, service. Sigig alagad, di siya magpaalagad. Matod pa diri sa atong unang pagbasab, ako nang pangitaon kanang nawala, ako na silang atimanon, akong laki-lakian ang ilang mga samad, niya ako na silang kuguson. Alagad yun. Nya, ganahan mo ng hari nga magsigig alagad ninyo. Ganahan. Yes, ganahan kay ta mga buangon tang dagko. Kana gusto lagi tang alagaran. Grabe man jud si Jesus og alagad. Ana. Mo na iyang role dinis kalibutan ang pag-alagad. Nya ang kaduhan niyang role nga gigamit mao ang pagluwas. Ang pagluwas sa atong kinabuhi, lawas og kalag. Ganahan mo nga naay muluwas ninyo? Ganahan. Pananglitan ron, padong nakas impierno tungod sa imong balay o sa imong koral. Nya luwason day kas Ginoo, nya ingnon kaniya, kuhaon ti kagikan sa imong balay o sa imong koral, ibaligya ng tanan o ihatag ang halin sa kabus, nya sunod nako kay dadon ti kas akong gingharian. Ganahan mo? Ganahan. Hoy, tubag. Ganahan. Ana, so good nagpangutkot. Og moingon ning haria karon. Naa karoy kabit ba? Na kay kabit. Niingnon ka nga luwason ti kagikan sa imong kabit. Sunod nako kay dadon ti kas imong asawa nga luod kay gnaong. Ganahan mo? Ganahan. Or asawa ka nga nibuwag og naglagot na gyud kaayos imong bana kay nangabit, nya ingnon ni kas Ginoo, luwason ti ka ana kay padung kas impierno ana. Luwason ti ka. Na sige, sunod nga rin ako kay dadon ti ka ngadto sa imong bana kuyog sa iyang kabit. Saman, mo sunod mo niya? Hoy, tubag. Oh, tanawa. Kining pundo karon dinhi, ambot ka ning ato mga online parishioners, ambot pila ka kabuk nato ang maapil sa karnero. Basig kasagaran nato kutob ra gitas pagkakanding. Sa inyong tanaw kaning gawali, asa kani padong? Karnero. Ay mo pangamong way amongay kana ba? Honest lang ba? Honest. Sige kana ba? Asa kani? Ay, og imong pangutan-ong sa Kristan, ditso ginang tubag, kanding na. Pangutan ang lektor, otros. Kanding ng parian na, sige yan lamig kasaba na. Kurog-kurog na lang may inigbasa no na mo anin. Depende ninyo. Bitaw. Kanus aman ta mahimong kanding o karnero? Dili sa panahon nga mahimutang failure sa pagsunod sa iyang gipangsulti. Kanus aman kita mahimong kanding o karnero? Kung mo desisyon na kita nga dili mubuhat sa iyang gisugo. Pero magsigi kag paningkamot og buhat unya ma-failure ka, danglitan wain ka muhigugma na jud ko sa kabit sa akong bana. Ako na ginihigugma unya pagkita ni Muslim sa kalami gyud patyon sa animal. Unya mo mukha na sad kosmo da sad imong naong nya niguli na sad nimo. Lord, sorry kay Lord kay naglagot jud ko pero ganahan jud kong muhigugma. Ug mao na imong kinaiya, karnero ka. Ano man mo pakpak mo. Kanindot ana.
Kay matod pa ni Kristo, dili man ako iphon ang inyong, di man ko magbase sa inyong success o sa inyong failures. Ang akong iphon, ang inyong perseverance. Those who persevere will be saved. Kana bang magsigig renew sa iyang pagkakarnero. Bisan pagpurti na tong pagkakandinga pila kahigayon, i-renew ang imong pagkakarnero. Ano bang batanon ka? Nga pag humani mo tan-aw anang porn, maingon ka suri kay Lord. Kita jud ko Lord, ako ra bag yung gisave. Sige Lord, ako na ning i-delete sa akong gisave dire. Ako na lang ning ibutang sa album. Adi ba? Kana bang makarealize ka ba? Makarealize ka. Kana siguro juga ana nga karnero. Nya exert effort. Nya unsa man nato paghimo ang pag-exert og effort. Puyi ang kinabuhi sa atong hari. Sunda asa siya padong. Ano yun? Pagpuyo sa kakabos. O sige ron o. Na kay kabit or na kay balay, daw kay kas imong balay. Puyi ang kakabos. Desisyon yun nga mo puyo kag kakabos. Kanang wagi kwarta ba? Kana bang di na jud ka mangitag kwarta, di na ka mangita og sakyanan, di na ka mangitag balay. Puy ina, bisag mga duha lang ka semana. Ana, ay tanawag buhi pa ba kasunod semana? Nya mamatay ka. Oo ana, langit na ka. Pero mabuhi pa kasunod semana, nara na nimo og mobalik pa ba kas imong balay o kaha magdinaw pa ba kas imong balay. Tistingig puyo. Pagkaninduta puy-an sa sugo os Ginoo mga igsoon. Kining kakabos, anha na nato mapaambit, anha na nato mapakita sa atong pagkamanggihatagon. Mao bitang magsikog pasalamat aning ato mga benefactors, ang donors dinhi kay mga kabos ni sila kasagaran. Nya pagkamanggihatagon. Hasta sa mga dato, mga adunahan ganitabang nato dinhi, ang ila sang gihatag beyond our expected amount. Pasabot beyond their capacity to give. Nya iyang gihatag sa ato pa nagpakakabos sila. Karon di na nako mabuntagan na lang kog binasa sa mga testimonies. Lipay kay sila, daghan kay grasya gihatag ang Ginoo nila, labi na ginang kalinaw, kalipay og kausaban sa ilang kinaiya. Di na nako maihap sa akong kamot, tudlo sa akong kamot og tiil ay ang nagsigig message nako, Father, sa una yaw-yawan kay ko sa akong bana, kay kini akong bana bisyoso kayo, pero sa dihang nitabang ko diha Father nya nagsige na kog paminaw sa imong wali, karon Father din adyo ko mga sahaba sa akong bana. Ako sa una-una basig ditsuo na lang ninyag patay siguro na diyan kasabay. Kana bang madawat na kuno niya, wa man kuno mausab. Wa man mausab, maura man gyapon, pero nadawat na kuno niya, di na siya yaw-yawan. Ang iya sa mga anak kuno, wa na sad siya magyaw-yaw. Nya karon ang iya kunong anak, anay ni testimony nako, muapil na noon niya didto og tan-aw sa misa nga wa gyud kuno na simba-simbas una. Ilang dadog simbahan katong wa pay pandemic, adi gyud kuno karon mo pa kunoy mag-una, mo pay mag-andam didto sa ilang mga lingkuranan kay magsugod na kuno sila misa sa online. Ako sa unahuna nako naman nas online ikawagtang pandemic dada nagsimbahan dinas nam kuyog. Pero ang importante nga naminaw na sila magdunga nagsimba, magdunga nagrosaryo. Unsa man na siya? Pagpaila sa Ginoo nga kun mosunod ita niya sa iyang kakabos, sa iyang pag-antos ug sa iyang pag-alagad, dili di ay kasakit ang atong bation. Bisag buhi pa ta ning kalibutan naa na di ay tas kalipay. Kay gano man matod pas atong salmo responsoryo, unsa toy atong tubag? Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Bantayan ta niya nya iya tang tagbawon sa tanan natong gikinahanglan. Karon bitaw naamang ko'y duha ka wishes no sa akong birthday. Hapit na bi ako mag-birthday la, hapit na. 2 days more to go. Birthday na nako. Sa inyong tanaw, makaabot pa ko sa akong birthday, dili? makaabot. Ako, okay ra man sa kog di kaabot, okay ra sag makaabot. In case of di ko kaabot, I will assure you nga ang akong wishes na kuana mga 80% na nga natuman.
Unsa may first nako nga wish nga makapakaon ta ko, makahatag kog tag 5 kilo rice with canned goods, labing minus 1,200 ka pamilya nga kabus dinis atong parokya. Labing minus kay tag 1,000 man kita, 800 to 1,000 maning among panghatagan sa una. Karon kay ako man kunuhang birthday, akong ubay-ubayon. Ana. Oy, karon niabot na og mga 110 kasako ang mapalit sa mga donations nga akong nagawad. Nya naapagay ni text aning ning inform nako, Father, muhatag unya ko nimo kuan kaning sardinas og noodles. Ambot pila ka buok, basig tulo ra sad ka buok yata, pero may na lang to, atug-atuga sa siyang sa ads pare nya gamay ra yang ihatag. Kana ba inana ba? Nya kutob na karong 24, ako nang dawaton ang inyong mga hatag, nya inig ka Miyerkules, og buhi pa ko, sugod na tag pamalit, ripak, igsunod Sabado, ato nang ipanghatag. Og pilay maabot ni ana. Wa gyud ko'y effort nga gi-exert pero makapakaon ko sa mga gigutom. Ang tanan sad nga mi-donate para ani ni kuyog nako, makapakaon sad mos gigutom. Nya unsa may resulta? Mahimo dayon mong karnero. Karong si manaha, sunod si mana, basig kanding na sad mo. At least karong si manaha nga nang hatag mo. O bahala mo sunod si mana o sunod buwan. O magkinanding na sad mo. Basta karon karnero mo kay nipakaon ta sa gigutom. Ang sunod na kong wish nga makatampo ko sa paghunong sa pandemic. Kanang pangadjion ang Santos nga Rosario, upat ka misteryohan, kalipay, kasakit, sa manang usa, kahayag og himaya. Pangadjion kada adlaw. O nakahuman ako gahapon og upat. Karon ya ugma ang katapusang pag-adjit. Triduo man ni siya, triduom, tulo ka adlaw. Uy, daghan sang mo text nako, Father, musta man ka diha? Nakapangadji naka? Suswap am ko kapangadji nako, lawa para ba ko kapangadji? Humanakos duha, Father. Ana. Hagit-hagiton pa ko kay ba mo siyang di ko mangadji. Manakos duha. Siya nang kampertiin taon akong duka-duka, ikatulo pa man ikatulo. Pero nahuman gid upat kay sagaran usara mo na ako, may nusat duka-duka, tunga na lang. Pero karon nahimog yung upat. Karon ikaduha ron challenge second day. Unya kun maanad ko ani, basig everyday na ni. Sakripisyo, pagampo alang sa paghunong sa pandemic. Ug ato ning buhaton tanan, porting daghanang mahimong kaayuhan sa tibok kalibutan. Ug mao ni ang kinabuhi sa atong King, the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ, ang pagluwas, lawas og kalag. Pero di ni mahimo kung di sad ta mo himo sa iyang kinabuhi ang paghigugmas mga kabus, mga sinalikway, mga ubos og mga tinamay, dinaog-daog, mga piniriso, ato silang kaluyan. 5 years ko sa prison ministry. Nihilak ko pagsugod akong ka-assign dito ni atong 2014. Kay Portig yung paita. Pero pagbalhin na nako ni atong 2019 nga gibalhin nako aning parokyaha, porti na sa nakong hilak kay di nako ganahan mo biya didto. Karon kon pabalikon ko, manindog manindog na tantanan.